Sa daplin sa baybayon sa dakbayan, usa ka batan-ong lalaki ang naningkamot nga buhaton ang tanan. Dili lang alang sa gugma, apan aron mapamatuod sa ginikanan sa babayi nga siya angayan, nga siya takos sa ilang anak. Dong! Uy, Dong! Asa man kapaingon, Dong? Ato ko sa inyo ha, akong atuon si Mayang. Sige, Dong. Adtuwa lang sa balay, Dong. Sa kalinaw sa sayaw ug sa kasing-kasing nga puno sa paglaom, misugod ang iyang paningkamo. Uy, kulas, na si Mayang ato. Uy Mayang, akong nakita ni mong papa dito nangahoy. Oo, kulas. Gamiton to namo sa pagpanugnod. Maayo hinuon. Kulas, alis ako sa mga amiga ha. Sige. Uy, wala naman din isulot inyong mga baril. Gipakita sa lalaki ang tanang paningkamo, sa binuhatan, sa respeto, ug sa tinud-anay nga gugma. Sa tanang lihok ug sayaw, iyang giila nga ang gugma tinuod ug takos paningkamutan. Uy, Mayang, anong puno maning baril? Magkalus pa man tako ani. Uy pa, si kulas ana ay iyang gikausan. Uy, kulas, nagunsa man ka diha? Akong gibugha ang imong gipangahoy nung. Sige, Dong. Maria, kabaw ba ka nga bagay kis kulas sa atong anak? Bitaw pangga. Tawag ito si Mayang. Mayang! Mapa, unsa man? Nak, gusto na mo pariun si kulas kay nami isulti kaniya. Kulas, padun ka sa akong mama. Sige, muadto ko. Ma, pa, anian na si kulas. Kulas, andam naming panguyaban nimo ang among anak. Sa ulog ta sayaw ta, ang sayaw sa bugo ang kuyaya, ang sayaw sa bugo